Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nagkuluhan ug unsa man ang mahitungod sa kamatayon. Part 3. Ug ang atong teksto makita sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 4 ug 10 nga nag-ingon, ug ang bitin miingon sa babayi, dili gayud kamo mamatay. Duha ka mga kahayag nakadala sa kamatuoran sa Biblia bahin sa kamatayon ug impyerno ngadto sa Sabbatarian Adventism. Si George Storrs nga atong nahibalag isip usa ka nanguna sa pagsugyot sa ikaputong bulan nga pundok, nakapalihok niini. Niadtong 1837 nakabasa si Storrs og usa ka libro ni Henry Grew nga nagpahayag sa katapusang dangatan sa mga dautan. Nakiglali si Grew alang sa bug-os nga pagkalagkalag, tibuok pagkatawo ug dili kay walay pagkatapos nga pagtipig diha sa sala ug pag-antos. Hangtod ni ana nga panahon wala gayud magduha-duha si Storrs nga ang mga tawo adunay mga kalag nga dili mamatay. Apan ang sinulat ni Storrs nakahatod kaniya ngadto sa hug-os nga pagtuon sa Biblia niini nga topiko. Ang resulta, si Storrs nalig-on sa pagtuo nga ang tao walay immortalidad sa paglalang kaniya ug ang tanang dautan laglagon sa Dios hingpit nga walaon. Midangan siya sa pagtuo sa gitudlo sa mga teologo nga kondisyonalismo nga makadawat lamang ang mga tao sa immortalidad ubos sa kondisyon sa pagtuo diha kang Kristo. Ug annihilationism, walay katapusan nga paglaglag sa mga dautan, inay nga tipigang buhi diha sa mga kalayo sa impyerno sa walay katapusan nga mga katuigan. Ang pagtulunan ni ana nga mga doktrina nagdala kang Storrs ngadto sa panagsumpaki sa mga Metodista nga kapunungan ug nakatampo ngadto sa iya nga paghunong ingon nga ministro ni adtong 1840. Gipahigayon ni Storrs ang iya nga mga baruganan diha sa libro nga giuluhan, An Inquiry, Are the Souls of the Wicked Immortal? In 6 sermons. Iya nga gilalis ang pagmantala sa yawa ngadto kang Eva didto sa tanaman sa Eden nga dili gayud kamo mamatay, mao ang labing dako nga bakak sukad. Sa 1842 si Storrs nahimo nga usa ka Millerite pinaagi sa pagministeryo ni Charles Fitch. Ikasubo kay ang tanang mga pangulo sa Millerite gawas kang Fitch kus ganong misupak sa mga baruganan ni Storrs. Sa Enero 25, 1844, gisulatan siya ni Fitch bahin sa iyang pagkakabig. Ingon nga dugay na ang imong pakig-away sa mga gubat sa Ginoo nga nag-inusara bahin sa kahimtang sa mga minatay ug sa katapusang kalaglagan sa mga dautan. Akong gisulat kini sa pag-ingon nga sa katapusan, ako human sa hataas nga paghuna-huna ug daghang pag-ampo ug sa usa ka bug-os nga kombiksyon sa buluhaton ngadto sa Dios, andam na sa pagbarug sa imong kiliran. Hingpit ang akong pagkakabig sa kamatuoran sa Biblia nga ang mga minatay walay kalibutan o nahibaluan sa bisan unsang butang. Walay gusto nga magtago sa iyang suga ilalom sa gantangan. Wala magdugay nagwali si Fitch sa duha ka wali bahin sa mao nga topiko ngadto sa iyang kongregasyon sa ulahi nga bahin sa Enero. Nakahimo kini og dakong kagubot. Iyang gisulatan si Storrs. Daghang nagtuo nga aduna ko'y usa ka yawa kaniadto, apan karon siguro na sila niini. Apan wala na ko'y katungod nga maulaw pa igsuon bahin sa kamatuoran sa Dios niini nga hilisgutan kaysa bisan unsang butang. Si Fitch sumala sa atong nasaksihan
usa ka tawo nga mubaro gayud sa iya nga pagtuo kung siguro siya niini nga pagtulunan diha sa Biblia. Hinaot nga ang atong masunod ang iyang espiritu. Magampo ta mga kapaglaom. Lord God Almighty, dalaygon ang imong ngalan. Salamat kaayo sa imong mga pulong nga among napatalinghugan ni ining buntaga. Kining nagahatag ka namong pahinumdom sa mga panalangin nga imong gihatag, lakip gayud ang kinabuhi nga imong gipahulam kanamo. Tabangi kami nga magbuhat sumala sa imong kabubuton mintras buhi pa. Ug andama kami alang sa imong pagbalik. Kining tanan among igasalig sa ngalan ni Hesukristo among manliluwas. Amen.